Okay, badi magluto na ta. Okay, lunod na to ang sibuyas. Miswa da itong lutuan day badi, miswa. Ahos. Mekos-mekos rin na, mekos-mekos. May mura ng kanon, gisahon. Kamatis din, balik kamatis. Aman sa kamatis, anak karon gisa lang imo lang ipa-brown lang ang kuan. Ang mga panakot. Sunod nimo ang tinapa. Ilunod. Gisahon yapon nimo siya. Manggug ko na ng konti na pagay para makuan siya. Gisahon na siya badi, gisahon. Water. Takloban. Magulat lang ka bali o pila ka minutes. Kaya pabukal man na nimo siya. Tara, ibukal na. Lunod na nato dahil ang miswa. Miswa, baka naman. Back. Mura tirada dapat day pagluto sa miswa. Ang panakot na sibuyas, ahos, kamatis, tinapa, dengan asin, timplahan daan badi timplahan pagka man timplahan pagka lang pala na siya takluban. Okay, para maluto gid siya. Bitsin. Ano yung simple nga lutoon. Sayon na kaya na siya nga lutoon. Maran tan. Takluban. Undat nga mabukal otro. Okay, dibukal na. Tilawan. Ang goods na ba ang timpla? Ano na siya pag tilabadi, dapat magkukutsara. Ano na ikan, ayaw kanang luwag tilapi. Okay? Alright. Mana?